Okay, maadjong gabi nyo tanan for today's video. Ubanin sa kuyo yung apadong karon sa mago ra kayo ma'am no. So for today's video di ay ubanin ninyo ato sa Cambaol, Alicia kag invite us to ang friends. Ano po sila contact dito ba? Ilang friends siguro pud ba mo nang ato ta sa Alicia Cambaol. Hindi na to ang friends na nag-make up kaayo so wala sila suga so ang ilang gamit is flashlight. Grabe kaayo ka bongga. So karon kay kompleto naman mi guys karon taon-taon manglarga na mi so more than 1 jud million dapita daghan kaayo. Unya nakataba mi guys kay may suga nga to ang friends mao to ang iyang gisuga is flashlight. Mura magkano daw nakabante mo sa disuguhan guys kanabit daw na ay lente ilang gikuha. Kung kabalo lang mo guys kung anong nga mi among duwa lagyo kayo so need pud mi og experience need pud mi og naman development sa kanang laing kontra bitaw pud guys para makatry pud mi ba unsay mga depensa nila ug unsay ug maklaro ba jud ang mga depensa or makuan jud pa ana ma-elaborate imong naong burit. Sige mig duwa mi kanunay kana magbanding mi kanunay magduwa-duwa pud mi mo nang need mi og kanang kuan jud kana madang laing kunta na pud para ma-develop ug makita og unsa jud amo ang ka maayo ga sa mi dapit. Kung kabalo lang jud mo guys sa court bitaw maglalis mag-away pero inagsagawa sa court grabe jud mi ka friendship kanang makita jud nimo ang kana bitaw communicate to each other. Huy. Unsa kani ato ang friend kay nasaag abi niya ang venue sa duwa is San Pascual so sa ang biatong venue dito for today's video dito sa Cambaol sa Alicia mao nang timing jud kayo pud siya og swerte kayo pud siyang naong kay nagbalik pud dito guys kani palit mi og chicken nuggets. Huy. Pagkatatot na guys ay of course naabot na ta diri sa Cambaol Alicia. So pag abot na mo guys ngit-ngit pud siya dyan. Pasalamat mi sa isa ka bata kay gipasiga ang ilahang covered court. So samtang wala pa ang kontra of course ato ang mga friends ato ang team admirals is nagbasketball sila so nagpractice sila kay nagunahuna sila guys magbasketball na lang kaapod mi. Magbasketball na lang mo ma'am kay mama na inyong hilig di man ang bulay inyong hilig lucky man char lang. Pagkatatot nag-start na. Kabalo mo guys, ako ra jud siguro walang sapatos anak ay daghan dai mi wala sapatos. Ingon si 4D si Clayford, shout out ni 4D mas nice jud po mag sapatos. So tinuod jud po guys kay mag sapatos ka para layo po katan-awon. So for today's video mag-profit sa mi ay nandapita kay ngano need jud namo kay may panggasolina, walay pangangkuan. Huy, tawoy char to guys. Aning dapita guys na ning kamot jud pud mi kay para makita namo ug maipakita namo sa ubang tawo nga kusog mi team admirals. You know guys, kaning volleyball guys para lang jud pud nako ha sa part as a volleyball player jud pud no dili importante kung kusog ka. Para lang nako guys ang volleyball is like kanang naay business, madiskarte jud kay nagduwa ala dapita. Murag tanan mas sigurong sport is madiskarte lang jud buka kung wa kay diskarte pildi jud mo. Kana bitaw ang gamito nimo utok guys bitaw kay ngano og naay blocker, diya mo bagdok jud kang naay blocker mablakan ka, diya mo hapak kag binabagdok masuyop gyapon sa libero, useless ra gyapon siya. Unsa guys, first thing to do is kung kwantag basic guys is need jud ta og serve kanang depensa na ay blocking mo jud nato importante kay ngano para nako ang first thing to do kanang kinaunhan jud nga mara maka-score ka ang serve kay ngano ang serve is wala ni hago-hago mag-serve ra ka score na dayon. So nagpasalamat jud po ko guys nila og sa Ginoo kay ngano nabuo jud ato ang team admirals ug akong says ayon ang istorya sa team admirals guys kung nagkaila mi og nagkaoban mi pohon na kakarabi jud istorya ni long story jud pohon na nako i-share ninyo guys kung ano nabuo ang team admirals. Okay. So before mag-end tong videos, ako nang pasalamat din sa barangay Cambaol Alicia, sa mga official, sa mga players ani. So thank you so much sa pag-welcoming to each other. God bless din jo. Og kani padung na may uli guys na abtag uwan. So thank you so much og amping takal sa to ang mga biyahe og manatot. Thank you.